abagi personal contact ang simbahan Katoliko, dili individual ha. Ang simbahan Katoliko sa mga apostol ang tubag yes. 100% nga naman kay ang mga apostol, ang mga apostoles, mga Katoliko to. Mga Katoliko to. Sa may imong prueba, Sir RJ, nga mga Katoliko to. Ato na lang ning tawag ini ko anon be. Sa bato nga ko ang sa kalibro dere. Dara. Atong basahon. Atong basahon. Atong basahon na. Kini nga to ang tawag ining gamiton nga evidence. Dili ni kana bitong di pa nag-iyahan sa simbahan Katoliko. Usa kini ka secular book. Pwede kung mogamit og tawag ng mga libro sa mga historian nga mga Katoliko, pero ato gusto kong muli kay ana nga naman kay di o gusto ba nga inunta ba nga kanarma inyo gagamit niyo ang istorya sa Katoliko. Dili ko mogamit sa The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287. Yeah. Basahon na to. Kasi siyempre, ang atong gipreba, ang subject, ang information, kanang mga events nga nasulat sa Biblia. Kaya tama bitaw to nga, wala bitaw gipadayag explicitly at that time. Nga naman kay for the first 1,600 years, dili problema sa mga Kristiyano kaniadto ang ngalan sa simbahan, dili problema para sa ila ha. Nga naman kay usa lang magkabuok Christian Church at the time. Isa lang magkabuok Christian Church at the time. So dili problema sa ilaha ang pangalan. Mo bitaw kung imong tan-awon atong tan-awon ang Christian history, ang ilaha lang description. Description sa man, the Church of Christ, the Church of God, the Church of the Gentiles, the Christian Church, the Catholic Church, the One Church, the Holy Church, o uban pa, the Church of God, yon. Description lang. Nga naman kay again, dili problema sa ila kaniadto ang name sa iglesia. Ang ilahan ang ginatanaw kaniadto ang succession, kung ang obispo ba nga nagtudlo nimo konektado ba dito sa gitawag og mga apostol. Matanaw tong giangkon nila nga si Saint Polycarp of Smyrna. Okay, kisa may nitawag aning nagbautismo or nag-ordain kang Saint Polycarp of Smyrna. Kaya actually, kung imo tan-awon ang history ni Saint Polycarp of Smyrna, gibunyagan siya bata pa eh. Gibunyagan siya bata pa. So di na makalusot diha ang kwan, di na makalusot din ang Baptist pastoy. Nga naman kay para sila dagko lang bunyagan. Si Saint Polycarp of Smyrna bata pa gibunyagan na. Nga naman kay katong gipatay siya. Sa statement niya kung sabto na to ang statement niya. 86 katuig ko. Naniribisyo kang Kristo niya. Unsa man ako? Unsa may sala ni Kristo ako i-deny? I-deny siya nga wa man siya gibuhat nako nga tawag ining dautan. So buti pasabot 86 years yung Christian siya. And in what way man kang mahimong Kristiyano? Makadawat kag bautismo. So buti pasabot ang edad nga namatay si Saint Polycarp of Smyrna 86, unya ingon pud siya 86 ko nangalalad kang Kristo, ya si Kristo way gibuhat na kung dautan ngano ako aman sa ilimod. So buti pasabot bata pa gibunyagan na siya. Naabay koneksyon ang mga naabay koneksyon ang simbahan Katoliko sa mga apostol? Yes, 100%. Nga naman kay ang mga apostol, mga Katoliko. Kaniya, basahan na to ha. The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287. Sige ngon din eh. Roman Catholic Church. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Sa kuno, ang kasaysayan sa Iglesia Katolika Romana naggikan sa taas nga lawak or kwarto sa Jerusalem nga almost mikabat nag 2,000 anyos katuig. About 120 persons were gathered there. So naaday 120 ka mga tao ang nagkatapok dito asa dapit dito sa taas sa lawak sa Jerusalem. Naabras Biblia nga naay nagtapok sa taas nga lawak sa Jerusalem. Naas Biblia na. Ato ang basahon. Para ato ang tawag anang iprueba bagong pagka. Kanang atong giingon nga ang simbahang Katoliko naay koneksyon sa mga apostol. Personally gyud ha. Kasi na Katoliko man. Naagyod niya. Buhat kapitulo 1, buhat sa mga apostol, kapitulo 1, bersikulo 11. Wala ko masayo. 12. Hangtod sa gitawag og 17.
Unya ang mga apostoles na malik sa Jerusalem gikan sa bungtod sa mga ulibo. O kini mga sulpot niya dinhi paminaw mo, kini mga tagak paminaw mo. Unya ang mga apostoles na malik sa Jerusalem gikan sa bungtod sa mga ulibo. Asa sa namalik sa Jerusalem gikan sila sa bungtod sa mga ulibo. Nga may gilayon nga 1 kilometro gikan sa syudad. Misulod sila sa Jerusalem og misaka sa lawak sa itaas. So upper room. So kining gingon sa history, biganin na upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago na lahatid sa Biblia na. Nga kini sila misaka sa taas kalawak nga ilang giabutan kisama ni mga tawhana nga naa sa taas kalawak. Sila si Pedro, si Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, si Santiago, mga anak ni Alfeo, si Simon nga patriota ug si Judas nga anak ni Santiago. Nagtigom aron magampo kanunay uban sa mga babae ug ni Maria nga inahan ni Jesus ug sa mga igsuon ni igsong lalaki ni Jesus. So buti pasabot kining giingon nga naa sa taas nga lawak nga nagapunting sa mga apostol o sa mahal nga birhen, sumala pa sa history, kanang mao mga tawhana, mga Romano Katoliko na. Gets? Ato ang tawag ining gikuan eh. Ato ang sana ba? Gi-coincide na to. Atong gihaom ang duha ka libro nga naghatag og naghatag og tawag anang information concerning sa history sa mga apostol. So, dinhi ang mga apostol ni saka sa taas sa lawak dito sa Jerusalem. O nya pagka mapag-abot po dinhi, usa ka adlaw ni ana samtang nagtigom ang mga 120 ka magtotoo, mitindog si Pedro og miingon. So, naay 120 ka mga magtotoo na arito uban ang gitawag og mga apostoles. Unsa man ang ilang pundok o relihiyon nga ilang gipasakupan. Balik ko nato pagbasa. Roman Catholic Church. The history of the Roman Catholic Church began in upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. So kanang giingon sa buhat sa mga apostles kapitulo 1, bersikulo 11 hangtod 15, mga Romano Katoliko kana. About 120 persons were gathered there. So kining giingon din sa Biblia nga na si 20 ka mga tao ingon sa kasaysayan mga Romano Katoliko kana. Di ba? Kasi may akong tuuhan. Kining libro sa kasaysayan o Biblia o kamo ka nag-inyong chismis. Kining yung mga tagak sa Ginoo ko ni mga tawhana. Kuya ra ba kaayo tawag ana magpamaumao sa ayaw. Ebidensya ang ato ang iskutan. Mabit akong giingon mo, gamit ako sa ka-ebidensya, dapat na corroboration. Dapat mo na ay tawag in document nga mo corroborate sa ato ang tawag ining gisulti. Sa ato ang giklaim. Tama. Kabasaman ko. Saon man eh. Di man ni ilo. Di man ni pareha sa inyo ang tawag ining mga pastoy ninyo nga mo gamit og ilo. Mo gamit og chismis. Mananapod niyang tawag ining biniltuldo nga pangutan na asa man din na. Kung gibutang pa na sa tawag ining Biblia nga Romano Katoliko, ang kuno na ninyo. 100%. Kaya ko na ninyo ko pa nga. Kung sa kagibutang nga nagnahan. Di ba? Lohika lang ba? Karon man gani nga diha sa balang kasulatan, dili makita ang explicit name. Sa maong gitog simbahan, kung man gani mo, how much more og gibutangan og ngan? Magdagma-dagma gid mo angkon. Mo ni mga tawhan na ba? Ako asang giproibahan. Kadtong gitawag na as taas lawas Jerusalem mga Romano Katoliko to. Romano Katoliko in the sense sa faith nga ilang gigunitan mo man na. Dili tungod kay usa ilang citizenship. Kung na-convert na ba ang Roma o dili? Sisayan akong gibasa, di ba ako? Okay lang ako ani. Kung di ba ni ako, di man ko pareha sa inyo nga tawag ining magbuot lag angkon-angkon. Man laway rebasihan. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, The TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also,
sa ating po mga channels. Sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sanado Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.